Takiang malagi ka. Ha? Takiang malagi. Na may kondisyon zero presensya pero gisipa-sipa ko pre kita kay sa kung Hinay ra ka. Hinay ra. Murag kusog yun pre pero abantahan na lang gid pre. Ay, sa sukir na. Sakit kaya na. Warta ito. Karon ka lang. Habag tuo nimo. Mao na kung ingon sa imo ha. Kabalos mo kunin mo nagay nga. Boss. Abre, boss, lami na bitaw ng kwarta. Boss, sira atong kwarta. Sagpa naman ka. Why problema? Sige, boss. Ilak ni boss. Ilak lang palihog. A few moments later. Wow, mo nagsaba ay atay mo. Kwarta man tuod, bro. Naon sa ka pre? Sakit kayo eh. Naon sa ka pre? Ha? Sakit kayo. Unsa? Wa mo nagsaba bay. Dako gamay. Dako kayo. Okay na pre. Wa mo nagsaba mga buhang. Okay na pre. Dol. Impas pari bay. Yun sa sika na bay. Hindi ka ni sampa siguro. Buto uyod man. Ay lang ba kwarta na. Okay kayo pre. Kayo? Unsa man nag Okay kayo pre. takiang malagi ka. Ha? Takiang malagi. Na may kondisyon zero presensya pero gisipa-sipa ko pre kita kay sa kung Hinay ra ka. Hinay ra. Murag kusog yun pre pero abantahan na lang gid pre. Ay, sa sukir na. Sakit kaya na. Kwarta ito. Karon ka lang. Habag tuo nimo. Mao na kung ingon sa imo ha. Kabalos mo kunin mo nagay nga. Boss. Abre, boss, lami na bitaw ng kwarta. Boss, sira atong kwarta. Sagpa naman ka. Why problema? Sige, boss. Ilak ni boss. Ilak lang palihog. A few moments later. Wow, mo nagsaba ay atay mo. Kwarta man tuod, bro. Naon sa ka pre? Sakit kayo eh. Naon sa ka pre? Ha? Sakit kayo. Unsa? Wa mo nagsaba bay. Dako gamay. Dako kayo. Okay na lang pre. Wa mo nagsaba mga buhang.